Mga igsoon po din na sa Kristo, mayong buntag ka na doon tayo. Mayong buntag sa. Karong adlawa atong isaulo, ang pangiling sa kapistahan sa tunting pagpanampun o Imaculada Conception kang Berkay Maria. Ani alaw sa tatarol, alaw sa pagsaulo, inibala ang takna ng atong gabi alang sa atong Ginoo o alang sa usa Kristo. Ang ngayon lamang nga at mandamo ng atong kaugalingon alang sa mas makahulugan o madasigon ng pagsaulo ini hinihusang pagkampo sa kagilipan. Palingo-palingo o gatumabing doon ang pasigunan ng mga Peace.
Mga kaisugnan, paminawan na pagkaroon ang pulong si Diyos na nagpanayag sa amahan, sa gugma sa amahan ng Ikarado. Sa atong pagpaminaw, atong sinatiwang kayong gugma, kamay nagpalaw sa atong
ng sa kasahon sa Henesis. Human makakaon si Adan gikan sa kahoy, itawag ang Ginoong Dios kang Adan ug mingon kaniya, "Hain ka." Mitubag siya, "Nadungog ko ang imong tingog sulod sa tanawan, kung nahandog ako, kay hubog man ako. Busa ang dako ako." Misulti ang Dios, "Kaysa ko'y nagbunyag, kanimo maikaw ko. Ikaon ka man gol sa bunga, sa kahoy nga gibaot ko kanimo. Kadili mo unta, kanon." Kung mingon si Adan, "Ang babae nga gihatag mo kanako, makauwan, gihatag kanako sa bunga sa kahoy. Kung ikaon ako." Kung mingon ang Ginoong Dios sa babae, "Nganong imong pinihimo?" Mitubag siya, "Bilimbungan ako sa bitin, kung mao makikaon ako." Kung mingon ang Ginoong Dios sa bitin, "Kay imo man kinibuhat, pahamtangan ikaw sa maldisyon, taliwala sa tanaman na may kinabuhi, kung mga mananap na mapintas sa yuta. Magkamangkaw o magkaon ang yuta sa talang adlaw sa imong kinabuhi. Imuon ko ang imong kaliwat o iyang kaliwat. Siya gayon magkapasidlan sa imong ulo kung ikaw makatang sa iyang titig. Ang lalaki mihinganlag iba sa iyang asawa kay mainahan man siya sa talang makabuhi. Ang gulong sa Ginoo." Salamat sa Diyos. Thank you.
Pangawit kamu pagdali. Ang Diyos may padalakang ang
ko sa usa ka lungsod sa Galilea, kagigandar Nazareth. Siya may misahi alang sa usa ka batang-ong dalaga na sinayuran sa usa ka lalaki, kagigandar Jose, kakaliwa ni Hari David. Ang angan sa babae ay Maria. Ang anghel ni Antonia o Pinon. Ang kalinaw mga uban kanimo. Ang Ginoo anaa kanimo, o siya nagkapanalangin kanimo pag-ayo. Si Maria nalibo pag-ayo sa pagkabatid niya sa mensahe sa anghel. O namalando siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Ang anghel riingon kaniya, ayaw kahadlok, Maria, kay ang Diyos nagmaluluykon kanimo. Ikaw magmaglos o mga anak o lalaki o hinganan mo siya, Jesus. Siya magimong dako o tawagon siya nga anak sa Diyos nga labing halangdon. Ang Ginoong Diyos maghimo kaniya mahari sama sa iyang katulangan ng Elizabeth. Kung siya maghimong hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kamanturan o ang iyang gingharian dili gayud matapos. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa-usaon man pagkatimo niya. Ang anghel ito ba? Ang Espiritu Santo mukunsad kanimo o ang gahong sa Diyos pagkapapili niya kanimo. Tungod ini ang balaan ng bata pagkatawagol ng anak sa Diyos. Tinungdungin ang imong pariente nga si Isabel. Ginaingon nga siya dili na mana. Apan siya karon anaa na sa ikaulog ka bulan nga pagsabak, bisag siya ibulang na kaayo. Kay walay butang na dili mahimo sa Dios. Si Maria miingon, ako suluroon sa Ginoo. Matumanong ta din ka na ko ang imong disulti kung ang anghel ni Maria kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dai ko ikaw, O Kristo. Palindog mga Lord. Kung pangalan naman sa Ebanghelyo, ang mga pagbasa ang Ginoo, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Atong paminawa ng komisaryo na magkatabang din ang pagsabot sa mga pulo ng atong nanimo. Inubanan sa tema ang kunting inahan sa Diyos. Kung ay sumun ko din ni Kristo, may muntag ka ng mga nagpapusa. Mayong muntag sa. Kung sa ang ipalayag sa katulikong simbahan sa solidaridad sa Imaculada Conception. Mahukini nga si Maria sa isang siyang isabak ni Santa Ana. Siya wala nakahibagong sa salang palulundod. Tarang kita nga isabak adunay salang palulundod apan si Maria wala tayod. Mahukini ang ipadayag sa solidaridad sa Imaculada Conception.
diha sa pagbaptos nga niya, wala dili siya na mansahan o sala. Apan makapangutana kita, nagpasabot ba kini nga si Maria, wala nga hinahanglan o kaluwasan ni Kristo? Dili. Tungod kaya nga itong pagtulungan, nagtudlot nga si dihang si Maria wala nga sinapi sa salang panulundon. Tungod kini ni Jesus, kamao ang manluluwas. Si Maria di banangkon nga walay sala, dili alam niya niya, kung dili alam kang Jesus, nga iyang pagamagdusod. Ang amahan nagpili kang Maria, nga ang iyang sabakan o mahimong puloy-anan sa pulong nga nahimong tao nga mahus Jesus sulod sa siyang kabunan. Pagpamutana usap kita, nga nung sulubon manatok kini makunada konsepsyon. Si Maria tao usap na sama manatok. Apang isa ulog nato ang Imakulada Konsepsyon tungod kay nalipay o mapasigarpuhon kita nga adunay sama ka nato nga tao nga ipili sa Ginoo nga nahimong walay puling sa sala. Sama kayo kini sa mga nalihapong kalabukan sa atong mga kababayan nga basketball player sa Pilipinas. Sa lihang ginaw sila kontra sa mga tagalangin nasod, kita nagbaya o nahimong mapasigarpuhon sa kalaugan ng ilang buhay. Dili nato pariente ang mga basketbolista kapag sila usap mga Pilipino. Nahimong kita mapasigarpuhon o malipayon sa atong pagka-Pilipino. Mga igsoon, unsa kadako ang atong nalipay diha sa pagpili sa Ginoo kang Maria nga mahimong bulahan. Malipayon o mapasigarpuhon kita nga adunay sama kanato nga tao nga wala nga walay puling sa sala o giandam sa amahan nga mamahimong inahan sa malulubos sa kalibutan. Si Maria nagtudlok ka na ito nga mamahimong masaligon o mas magkanon kanunay sa kagubotpon sa Diyos. Dili kita may sama kong Maria sa iyong pagka-inusinti, pagkaputi, kay pinilit man siya sa Diyos. Apan bisan pa man kung dili kita may sama sa mahal na Birhen Maria, kay dili na kita mga inusinti o kita adunay na buhat ng kasalanan, mamahimo gihapon natong sundon si Maria, pinaagi sa iyang pagkakasinugtanon sa kagubotpon sa amahan. Kita na napuno sa mga samad kung adunay mga uwan tungod sa sala, mamahimo paghihapon nga matahong kong atong pagasundon ang pagkamatinumano ni Maria sa kagubotpon sa amahan. Siya atong modelo sa pagtakot sa atong tinguha nga mamahimong putli diha sa panalangin sa mahigugma mong Diyos. Padayon kita sa pag-ampo o pagpamanandong atong sangpiton si Maria, kahatagan kita sa grasya ng mamahimong masinugtanon sa kabuhon sa amahan. Amen. Iya alang sa pamanandong, mapasalamaton pa ako sa mga pagtulungan sa simbahan mahitungod sa kaputlik ni Birhen Maria. Madasigon ba akong nagpadayon
pagandum sa mga misteryo sa Santos Rosario uban sa akong pamilya, mga isugun, ako kayong pamalanduman sa pagkakulito. Upatusoy ay ang mga bunga sa akong pamalandong. Manaliha, mahinawagunta kita at ang kolonghiyas ng Virgen Maria ang pagkamasinagnanon sa kabubuton sa Diyos. Palihog ninyo, mga kailangan. Karoon natin ipanayagan natong pagtuo, itagdanan, nagatuo ako sa Diyos, ang mahal, magkakataon sa kanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa langit makita o di makita. Nagatuo kami sa matakamin mo, sa Kristo ang pagkakataon sa Diyos, itanak sa mahal sa wala tayo na pagkakataon. Diyos, ikan sa Diyos, kapayan, ikan sa kapayan. Patuon niya Diyos, ikan sa Diyos, kapatukon. Iyanak, pinipinuhan, kasal niya niya sa mahal. Iyakagi ka niya na nangyong mo ang tanan. Tumot ka lang ang mga tao, pangalag sa asang kaluwasan. Ipanawag siya ng kanasalaki, sa lalang sa Espiritu Santo. Ngayon siya, pamitawas, ikan ni kami ang mga isugon, kining pagsahulog nato sa kristahan sa tubig kapag panampon ni Virgen Maria. Uno, sa akong pagsali, ang usap ihalad ang at sa atong magkagahong na amahan, ang atong mga panginahanglan. Sa matag pamamuyo, kita mo tubag, Diyos na kaluoy, dunga kami. Alang sa kinatibukan ng simbahan, ilalim na sa nangolo niini sa Santo Papa, mga obispo kapatidan, mamahimong unta hinihuling timaan sa mahigugmaong nagluwas sa tanang katawan, makampo kita sa Ginoo. Diyos ay duga kami. Alang sa mga nagdumalap sa atong nasod, hatakanunta nila o takong pagtanay ang mga hinanaling panginahanglan sa katawhan, hilapin na ngatong nabiktima sa mga nagkalaing-laing katalakan. Magkampo kita sa Ginoo. Diyos sa luoy, duga kami. Alang sa mga hinikanan na maghatakunta sila sa maayo upang ingan sa ilang mga arong pagsubay
sa ilang Kristuhanong dalan aron mahimo silang paglaom ug magmaayong lumulupyo sa katilingban. Magangko kita sa Ginoo. Dios sa kaluoy lumba kami. Alang sa tanan ng gitahan sa ilang inatuhi aron magalagad sa uban sama ni Berhin Maria ang mahal na inahan mabalunan punta nila ang hiyas sa pagkamapait sana ug mabati ng puon. Magampo kita sa Ginoo. Dios sa kaluoy lumba kami. Alang tanatong tanan na ang paligtingan ni Berhin Maria na iyang pagkamasinugtano sa kabubuton sa Amahan at uunta kining mahuptan kung mapuy-an mga himok kining sumbanan alang sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Dios sa kaluoy lumba kami. Alang sa atong kaugalingon nga katuyuan ato kining ihalad diha sa kahilo. Alam sa atong mga kaisunan, sa tuloy na pinadaling marahihan, sa binakasakog sa ibang at ang pamilya, maaaruma sa mga palay kamalangan, ilang panumanay ang inawag mga pagkapon sa balaang Espiritu ang ilang barangikan. Umaangko nila ang hinanaming kaayuhan pinaki silang ng pagtuo pagsalig sa atong Ginoo. Magangko kita. Diyos sa kaluoy lumba kami. Alam usap sa atong mga kaigsoonan, kalag sa ulo, sila ang argaw na tawhan, ining bulan sa Disyembre. Sa hinaw-unta, sila magpalipayon sa gasa si kinabuhi. Kung bubuhan sila, walang bukas ng grasya, kaya sila sa mga kagahot ng katalagman. Mag-angko kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy lumba kami. Alam mo sa itong mga kaigsoonan, kami paano na ng kalibutan na. Ang hinaw-unta, ipasaylo namin ang mga sala, kung ilang mga makayong buhat o magdalakaliya sa kahigitan sa paradiso ang isahan sa atong nalikong kamahal. Magpangko kita. Diyos sa kaluoy lumba kami. Amahal na mahigpugbangon, among nang kahalan ihakalimo ang among mga paminahangan. Malaungon kami ngayong patahibugan kung among nang nagawat ang mga grasya ang among ipangayon, diha kanimo, pinahagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga isuon, tinuod ngayon, ang ngatong Diyos, panuloy mo na nato. Siya may padala sa iyong utong anak, ang atong kahayag, upanuluwas, busa ato siyang daigon sa Panginoon. Atong daigon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Atong daigon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Daigon ato ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, kay niyani siya ang pagtabang sa iyong katawhan o pagkatag kanila ng kagawasan. Atong daigon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Ipaani niya ka na ito ang sa kamhanan ng luwas kakaliwat sa iyong tuluyon nga si David. At kung dahil ko ng Ginoo ang Diyos sa Israel. Kini ko yung iyang ingon kay Ricardo, pinagi siya mga balaang tupeta. Isahad siya sa pagluwas ka na ito, gikan sa itong mga kaaway, o gikan sa kagong at itong tanan, na naglumot ka na ito. At kung dahil ko ng Ginoo ang Diyos sa Israel. Ngayon siya, nung pakita siya galuloy sa itong mga katibulangan, kung mahinunod sa balaang kasalutan. At kung dahil ko ng Ginoo ang Diyos sa Israel. Isahad siya sa mga mamahan nga si Abraham, kung nalumpa ang iyak ng luwas doon, gikan sa itong mga kaaway, kung itugot ka na ito, kung maglalagad ka niya, sa walay kahadlo,
nga mahimong malaan o matanong sa atubangan niya sa tibuok na itong ginabuhi. At unay ko ng Ginoo ang Diyos sa Israel. O ikaw, anak ko, taugod ka nga propeta sa Diyos na labing malamnon. Pagkulang ka sa Ginoo ang paghandang sa iyang dalan, sa pagpahibado sa iyang katawhan nga maluwas kila, pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga salat. At unay kaya nga itong Diyos maluloy po o panumong. Siya mo'y mapalanag ka nato sa panagpanag na masanagon sa itong kaluwasan. O kung panuwag ikan sa langit, sa talangag kuyo sa pangigit na lantong sa mga tayo, pag-agak sa itong mga lakang, ganto sa dalan sa kaginaw. At kung tayo na nino ang Diyos sa Israel. Imaya sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo, atong dayon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Tariho mag-ibot. Niining higayon na mong anak ng panigang ang atong pagtuo sa Ginoo. At ulaos na ipanayagang atong buhay sa gugma, alang sa bahan o ipanginahanan sa atong katinimban binagi sa atong nasikasin sa paghalad sa mga dasa. Thank you.
kita dari usa di asa umpak tuo upak ibuk makan Hesus Kristo. Upan kaniya mengas kita sa pagtawag sa Dios na ato amahan dinamit ang mga pulong kagitudlo ka na to sa ato manlubos. Mapagalingan mo ang mga panginoon, upang alamin ang mga
sa Panginias, kumuha ang pagdungan sa isang Panginio, hiniin ang pangasod. At maliki ang inanan sa pagpapiliso, pagkusalanan ng mga buwan, kung fisikal na sakit sa among kaliliwan. Isalit na mong kanimo at tanaw mong pangandoy, itinuha, mamadala ka na mong ratos sa kalawasan. Isalit na mong kanimo ang among mga pamilya, kung ang tanaw ang mahal naman, na sila ang kanimong matinutano sa iyan na araw. Tingin mo ang nasalit sa gumawa sa aming pamahalan sa langit. Isalit na mong kanimo ang tanaw ang matapangan ang mga kaisunan sa ilang mga pagkakantos. At ang mga sa Antisipin, sunod ka Kristus o Maria, ipanayon na mo ang mga gawas na karan, upala ng tanan na ang mga kapatid. Senyor sa Antisipin, at ang mga pasap, ipakita ang inyong mga pagkakamahan, iyay kami sa talan sa kinabuhi. Kailangan ka naman ang mga kagansya, kalukoy ng posisyon, kung patalipin na kami sa tatawaran. Amen. Mga pahibalo, paligo kung magsugod na ang mga kalihukan sa kasaulugan sa pulo sa Adlaw Sabado. Hinabi na kung magsugod na ang paghiling. Ihangyo ang tanan sa paghimo o kahiling. Dalang salamat sa tanan na suporta sa Senior Santo Niño the Healing Community. Hinabi na sa inyong mga love offerings sa matag Adlaw Sabado. Dalhan kaayong salamat. Atong pasalamatan at tanang umiligok sa Senior Santo Niño the Healing Community. Magbabasa, Santista, Choir, Gitarista, Collectors, Video Operator, Sound System Operator, mga nag-arrange sa bula, sa makalunayong pag-review sa chapel, o sa mga servants of the Lord, daghan kaayong salamat. Atong pasalamatan usab ang PSL, nga mitala sa atong pasaulugan sa pulo, nga si Brother Jemar Hedogiana, ato siyang talakpakan. Dagang salamat o palino-palino. Ang Diyos manalangin ka na to, upuluwas ka na to sa dalang daotan. Ugang talaga nato sa pinabuhing dayon. Sa ngalan sa mahal o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Thank you.
Holy Mary,
Amen.
Mm-hmm.